Gipaniguro sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga mapatuman ang kahapsay sa ipahigayong bar examination nga sugdan ugmang adlaw sa duha ka unibersidad. Dunay pahimangno ang Cebu City Police sa mga tao aron dili makadistorbo sa mga bar takers. Ani ang report. Mukapin sa usa ka gatos nga mga police personnel uban ang mga force multipliers gikan sa mga barangay ang ipakatap. Una nang giingon ni Police Brigadier General Roderick Agustus Alba sa PRO7 nga tinguha nila nga zero crime ang mga adlaw nga nakatakda ang bar examinations. Gidasunan usab kini ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, kinsa misiguro nga mapatuman nila nga malinawon ang pagpahigayon sa maong pasulit. Ang PNP personnel natin ay doon lang sila sa outer or nasa perimeter area lang sila. Hindi sila allowed doon sa loob kasi as agreed upon, may mga security personnel din na i-deploy doon yung mga school administrators. Ang mga venue sa bar exam mao ang University of Cebu Banilad Campus ug ang University of San Carlos Main Campus. Adunay pahimangno ang Cebu City Police Office. Mahigpit na pinagbabawal ang mga pag-inom doon sa lugar na kung saan gaganapin ang bar examinations within 100-meter radius. Aside from that, mayroon din tayong anti-noise ordinance na mag-start sa alas 10 ng gabi. Yung mga video key, karaoke ay mahigpit din na pinagbabawal. Wala na'y mahitabo nga road closure apan adunay rerouting sa mga sakyanan nga moagi sa venue. Gawas ugma ipadayon ang eksaminasyon sa Nobyembre 13, 16 ug 20. 1,600 ka mga bar takers ang gidakdang mukuha sa examination. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.